Puno sa mga misteryo o mga istorya-istorya kining usa ka blind curve nga moagian na kung mupadong ka sa bagatang bahin sa Sugbo. Sa mga tabi-tabi gingong maghilak ang simana kung walay aksidente nga mahitabo sa dapit. Unsa kahay naglimin sa hilang maong dapit ang pagpabaya bakaha sa mga motorista o kaha ang mga istorya-istorya bakaha nga kahibugnan. Atong sayran ang detalye pinaagi ining report. Pagani ka maabot ni ining daan sa may lungsod sa Sibonga, makita na nimo ang mga signages na nag-ingon nga accident-prone area ang maong lugar. Matud pa sa mga mulupyo dinhi nga halos matagbuan o baka matagsimana aduna gayoy mga madisgrasya. Ila-ila si Manang Francisca nga misaksi sa mga motorista o mga pasaherong malahos o di gani mabangga sa railing sa maong dapit. Ang nakasubo kay nangamatay na ang uban kanila. Usahay Domingo man diha may makuag disgrasya no. Saga Domingo. Nga anak. Ug oras na silang ganahan kay ang mangagi din na maingon sila nga naay iro mulabang nga anaasad kunoy iring. Istorya sa mga nagpuyo dinhi, may mga taong putol ang ulo nga mukalit lang og labang sa maong dapit. Naalagi kunoy tao lagi maglingkod anang anggol bar nga way ulo. Pero wala pa jud ko nakakita sila. Nag-ingon ko. Among nahinabi ang barangay tanod nga si Arnel apan samtang nag-framing kami aron mag-interview. Okay, day. Kalit lang nga adunay nipaka sa among leyon. Gidagan kini sa among cameraman og nasuta nga dunay motor nga kalit lang napasok sa railings. Amutang kuan gusto nga mablisingan ni among kurbada diri. Saga ari sa pare kay daghan namang nangamatay gid diri. Dinagi mo kuan maihap. Among giadto ang Sibonga Police Station aron maukay ang record sa mga nadisgrasya sa maong lugar. Pero ang problema sa nagmotor kay mukuan mangulmam ka nang mulihay bitaw anang gibutang village kalsada ka nagabantay mo mga nay mukuro kang ligid mo na irambulin gitawag sa DPWH. Pero ang ubang magmotor mulihay lang lagi ito gusto gyud nga dili mukuro kuno ay ba di mo nang gagabot anang kurbadahon na iban mga lahos. Samtang gipasabot sa Department of Public Works and Highways ang mga insidente nga nahitabo sa maong lugar. Doon na tayo mangingunan na ma'am nga doon na yung mga road sections na to no nga kanang mga ingutang po nga ng mga accident prone ba. So statistics shows nga kanadian dapita daghang madisgrasya. Dugangan pa sa mga motorista nga wa masuhito sa dapit maong mahitabo ang mga aksidente. Aron nga malikayan nga may mga madisgrasya pa, adunay pahimangno ang mga otoridad. Especially traveling kanang during night time nga kuan ana labi na first time ka mo travel along that road section, be wary lang gyud kanang safety ka nga di ka kaybaw sa mga kuan nang regular lang nga kuan nga mga dagan nya nanglan watchful ka kay di ka kibaw sa terrain Sa akin mo mga tuwa mo sa mga bago nga driver dili na bitaw mo tan-aw kanang unsay gipamutang diyan marking sa dapit kalsada dagan lang kay dagan. So nga tuwa diha nga maginahinay na gyud ta kay nataya man gyud natong kinabuhi og pamilya daw sa imong drive tagod. Tungod sa pagtuo sa mga mulupyo nga tawan ang lugar, among gikuhaan og kabig ang simbahan. Kung katong mga kuan sa mga tao nga muhangyo sila nga blessingan, no blessingan ang maong lugar. So ang simbahan, kami ako Father Mike, willing mi siya nga blessing especially for the souls sa mga nangamatay diha nga area nga I think more than 10 na sukad sa akong pag-abot.
Uban ni Liang Singkulan og Jovel Obiso, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.